kuno adunay ipalit og pagpang-shave o papang-hait lalaki nangawat sa parte sa motor sa iyang bayaw. Pagpangawat na holy cam na dapat pakini sa biktima o sa iyang inahan. At detalye sa report ni Femari Dumabok. Wa na makalimod pa kining 41 anyos nga si Alexander Villaver. Kay nahuli ka mangyud sa CCTV sa Panimay sa iyang bayaw ang iyang gihimo. Gikawat nini ang mobalor sa 17,000 pesos nga motorcycle shock gahapon sa hapon. Sa dihang gisita o gipangitaan siyang gikawat, imbis nga iuli kini, gibunala na hinuon niya ang biktima. Lakip na ang iya mismong 78 anyos nga inahan. Gingong kapila na kini kay gayon nga nangawat. Sa dihang gipangutana kun nganong nangawat siya, nagubong itong tricycle yan. Kuha, gidaginat sa nagawa ang kan ba. Ang sa observer ta, 100 papalit na kuha ng blade sheet. palit mo Ang sheet ba? ha? Pang sheet. Matod sa kapulisan nga ilang nakita nga rason sa pagpangawat sa suspetsado tungod sa pagkagumo niini sa illegal nga drugas. From the records, no, we found out that he has been going to rehabilitation, no, a lot of times already. But maragwa gyud mag-prosper ang iyang rehabilitation process. Arrested one suspect for theft, no, and we will also file charges against him for physical injuries. Atol sa interview, way pagbasol si Villaver ug andam pa siyang ipadala sa Talisay City Jail sa barangay Maghaway. Matod di Pilari, usa kini sa rason nga subsub gihapon ang ilang operasyon batok sa illegal nga drugas. Bisan kun ginagmay na lang ang mga mamaligya ay ang ilang nasakpan. Bag-uhay lang, 7 ka mga drug personalities ang ilang nasikop nga nakuhaan og kapin sa 64,000 pesos nga balor sa illegal nga drugas. Uba ni John Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.